Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon karong adlaw atong gihandom si San Jeronimo, usa ka pari o doktor sa atong pagtuo, doktor sa simbahan. Aron mahimo kitang andam ni Santos nga misa, maghinulsulon na kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ko sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot, sa unahuna sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-ano ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon ang atong mga sala. Dadono ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gihatagan si San Jeronimo nga pari sa malumo o buhi nga gugma sa balaang kasulatan. Itugot ngang imong katawhan makadawat unta sa kalanon sa kaluwasan diha sa imong pulong og dinhi niini makakaplag sa tinubdan sa kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Nagingon ang Ginoo nga lagim gamhanan. Muanhi pa ba dinhi ang mga mulupyo sa daghang mga siyudad? Maingon ang mga mulupyo sa usa ka siyudad ngadto sa lain. Simbahon ta ang Ginoo nga labing gamhanan ug pangayoon ta ang iyang panalangin. Daghag katawhan ug gamhanang mga nasod muanhi aron pagsimba sa Ginoo nga labing gamhanan dinhi sa Jerusalem ug aron sa pagpangayo sa iyang panalangin. Niadtong mga adlaw may napulo ka tawo nga gikan sa nagkalaing-laing nasod nga mugunit sa sapot sa usa ka Hudiyo ug moingon, "Pauban na kami kay nasayod kami nga nag-uban kanimo ang Ginoo." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Dios, uban ka nato. Sa iyang gisukaran, diha sa mga balaang bukid, ang Ginoo nahigugma sa mga gangaan sa Sion. Labaw sa bisanunsang puluyanan ni Jacob, mahimayaon ang mga butang ay lang isulti bahin kanimo, o siyudad sa Dios. Ang Dios, uban ka nato. Nagasugilon ako bahin sa Ehipto ug Babilonia, diha kanila ang nakaila sa Ginoo. Bahin sa Filistia, Tiro, Ethiopia, kining tawhana na tao dito. Ug bahin sa Sion, moingon sila, ang tanang tao dito kaniya. Ug siya nga nagtukod niya,
ang labing halanggong Ginoo. Ang Diyos, uban ka nato. Matnguna nila, diha magpalista ang mga tao. Kining tawhana na tao dito, ug ang tanan mag-awit dito, diha sa ilang masadya nga saya. Ang akong puloy-anan, anaasulod kanimo. Ang Diyos, uban ka nato. Alleluia. Pagdaig ng Diyos. Alleluia. Pagdaig ng Diyos. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa nakaduol na ang mga adlaw nga si Jesus hapit na mokayab sa langit, mihukom siya pag-adto sa Jerusalem. Mipadala siya og mga sinugo nga nag-una kaniya og nangadto sila sa usa ka balangay sa Samaria aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Apan nagdumili ang mga tao dito sa pagdawat kaniya, kay dayagman nga nagpadulong siya sa Jerusalem. Sa pagkasayo tini sa mga tinun-an nga si Santiago ug si Juan, miingon sila, Ginoo, buot ka ba nga mosugo kami nga mag-ulan og kalayo gikan sa langit aron malaglag sila? Si Jesus milingi og gibadlong sila, o mipadayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ginoo, buot ka ba nga mosugo kami nga mag-ulan o kalayo gikan sa langit aron malaglag sila? Panahon atong ting-injection sa COVID o mga vaccine, usakos mga naglinya-linya dito sa munisipyo sa Bourbon, kay dito pamakunasay na ni panahonas logo Bourbon. Usakos naglinya-linya dito, nadaghan king tao, uban kadlawon pa, alas 10 na lang, wala pa gyud ma-injection ni. Ang akong kauban, lay minister, tigulang, akong giingnan, Brad, may gani, wagi ka sa puta, no? Wagi ka masuko. Tubangan nato, bag-o pang naabot ang uban, injeksyonan dayon, naagi day special treatment. Anak din akong kaubang minister nga, lahi rasad gining magbaon tag pasensya, padre. Niya akong gingnan, may gani, wala mahurot imong pasensya. Ingon siya, gamay na lang yun, usa na lang kakutsarita ang nabilin sa akong bawon nga pasensya. Mga igsuon, magbaon gid ay tag pasensya perme, bahalag usa na lang kakutsarita ang mahabilin. Diha sa tong Ebanghelyo, angay gid untang masuko si Jesus kay gibanlibaran siya ug wala siya dawata sa mga tao sa Samaria. Ang nasuko hinuon si Juan o si Santiago, pinaingon pa, Ginoo, buot ka ba nga magsugo kami nga mag-ulan o kalayo gikan sa langit aron malaglag sila? Apan imbis mosabay si Jesus sa maong sitwasyon, iya hinuon gikasab-an sila si Juan o si Santiago, og miingon si Jesus nga, kundi ta dawaton diri, padayon ta sa laing dapit.
ato nakita ang pagka mapaubsanon o pagka pasensyado ni Jesus. Hinoon ang atong Ginoo puno man sa kaluoy. Mga igsoon, mausab unta kita diha sa ato ang mga lakaw o diha sa ato ang mga nakalain-laing mga kasinatian sa dalan o sa nakalain-laing lugar. Na mga panahon nga mubuto na ta, mapuno na ta, pero hinaot nga masunod gyapon nato ang kamapaubsanon o pagka malumo ni Jesucristo. Amen. Palihog manindog. Diyos sa kaluoy ug sa gugma, dungga mga pagsangpit sa kalibutan. Pinaagi si mga anak nga naghimo sa tanang mga butang nga maayo. Nangayo kami kanimo sa grasya aron kanunay kaming musunod kaniya. Kini ang magipangayo pinaagi ni mapailubon ang Diyos og nasayod sa atong kahuyang. Magampo kita ngadto kaniya nga tabangan kita sa pagkabig og pagbag-o sa atong kaugalingon. Moingon kita, dungga kami, Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang mga matuhuong Kristiyanos magpatalinghog sa tawag sa pagtuo ug sa paghinulsol. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang Dios magdasig kanato aron motugyan kita sa atong kaugalingon alang sa kalingkawasan diha ni Kristo sa tanan nga nabilanggo sa ilang kahakok. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga sila kansang kasing-kasing hawang ug mabugnawon makadiskubre sa matuod nga kalipay diha sa pagigugma sa Dios ug sa isig katawo. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang mga masakiton sa pangisip ug sa lawas makaangkon og tunhayng kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nang halangdong Teofilo kamumot, mabayo na nga to sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang mga matuhuong mitaliwana makatagamtam sa masanag nga banag-banag sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Diyos sa kaluoy ug sa gugma, dungga ang mga pagsangpit sa kalibutan. Pinaagi si mga anak nga naghimo sa tanang mga butang nga maayo. Nangayo kami kanimo sa grasya aron kanunay kaming musunod kaniya. Kini ang magipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang atong mga halad, dawaton sa mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imo mga kamot. Alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Tuguti kami, Ginoo, nga sa among pagpamalandong sa imong pulong, gumikan sa panig-ingnan ni San Jeronimo, sa usa sa mga nagpahiluna sa mga libro sa balaang kasulatan. Madali kami mag-andam sa among kaugalingon aron paghalad kanimo sa gasa sa kaluwasan. Kini ang magipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong.
Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gyud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diya sa piyesta ni San Jeronimo, sa ingon nga imo kami gilig-on pinaagi sa panikingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kami gitudluan pinaagi siyang pagwali o gipanalipdan pinaagi siyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos, nagaday kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong Hosana sa kahitaasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa Santos ngayon ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha si sapad, may pasalamat kanimo Amahan, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat pag-usab kanimo Amahan, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpahan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diya sa paghigugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Jose among administrador o obispo o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag simong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos, ilabi na kang San Jeronimo, usa sa mga nagpasiugda, paghanay sa mga libro sa Biblia. Kanilang tanan nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, dihas kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa Amahan, gamit ang pag-ampo itudlo sa atong manunubos.
Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayo tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibot sa imong kabubot o natagi kami sa imong kalinaw kay usa, kay ikaw buhi og nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Atong ipakita ang timaan sa ato ang panag-inigsuunay. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. Ang among gikalawat Ginoo, makadasig unta sa kasing-kasing kanamong imong mga alagad, aron magtuon kami sa santos nga mga pagtulunan, makasabot unta kami sa among gisunod, o sa pagsunod, makadangat sa kinabuhing dayon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma o ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.